Brad, mata ng baboy, wapay pasaw. Mata nagsayo Brad, kay mong baka Brad, wapay kumpay Brad. Ano siya nung taon ko eh. Mata nga lagi niya. Agoy, nagkinamangay naman. Agoy, in-share ng kwarta ni. Mata na dia. Sa lahi ron. Experiment gini, palim na tunol sa sobre niya. Salamat. Sure. Namangay na. Oh, nagkinamangay na. Anong magagawa? Laging natagpuan tuwing malapit ka. Tabi, kinamangay na tabi. Karang-karong kamang ay, baby. Pasti lang duro man di ay. Grabe. Hantod karon wa gyapon kay uyab.